ang mga mensahe karon sa atong pagbasa og sa ebanghelyo, mga nindot kaayo nga kamatuoran pero lisod sad nga mga misyon. Unsa man ang kamatuoran nga kita di aing tanan, matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, mga bahin sa usa ka lawas nga mao si Kristo. Mga bahin ra gid ta. Lawas na to ba? Kakita mo sa inyong lawas? Unya gidugtong kuno ta sa mga lutahan. Mga lutahan. Ang kamot gidugtong sa lawas, mao ni lutahan. Ang tudlo gidugtong sa kamot, ni asay lutahan. Di ba usahay kani atong lutahan, mo'y dali kayong balik. Na siya. Luta-luta ba? Unya lain-lain og katungdanan, matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa. Unsaon man pagpatubo ang lawas, kun ang tanang bahin sa lawas mubuhat sa iyang katungdanan. Na ako no'y pastor, na ay magtutudlo, na ay ebanghilista, na ay propeta, na sa tingali lawyer, na ay doktor, di din na sila apil. O ito ba? Apil. Na sa tingali nurse, na sa tingali panday, na sa engineer, na ay architect, na sa interior designer, no? Na sa accountant, na sa secretary, tigtay pragid iyang function. Oh, kani nga tong parokya nahitabo man ana. Kamo oday mong muhimo anang stained glass. Kamao dili. Mabuak ra na, perting mahala ana, kamoy pataoron ana. Kinsa may kinabrayta na to dinhi, isang kamot kanang summa cum laude gid nga ni graduate. Okay, isa. Di man ko summa cum laude, ngora ko kinsa dinhi. Og naay summa cum laude, i-challenge ta mo. Kamao mong muhimo anang grill kanang hagdanan padung taas. Di mo kamao. Bisag ka na lang. Di mo kamao. Ngano man, kay di ba na ninyo function? Ako, sige ko gwalay dire, sige ko giyaw-yaw. Di jud ko kamaong mulungag anang simento nga porting lingina sa atong San Vicente Ferrer nga stained glass. Di ko kamao na. Kana anong mga lingin, kamao ko mukolekta na mga lingin ba? Apil sana ka ng mga square nga parihaan ng stained glass, no? Mga square na, rectangle. Kana kamao ko muhapnig ana. Flag bugat-bugat og jutay. Pero paglingin anang simento, di ko kamao. Pagkonektar aning kurente diri gikan niya musiga diha usara imong tulpokon maniga ng tanan motingog ding niya, di ko kamao. Nagkinahanglan ko og sound engineer, nagkinahanglan kog electrician, nagkinahanglan ta sa usag-usag. Unyag pamutlo na nato ang kada koneksyon nato, kontraho na nako ang electrician, papahawao nako ang engineer, pamatyo nako ang mga panday. Ang mga mason isud nako nga to simento panglumsa nako, mamugna pa ning niya. Nya ang tigtaod sa stained glass dad-on nako to ihug nako nga risobos. Unsa mo mahimo pa ng stained glass diha? May okay na kahibaw mo. Unya ron kung magsinigahay na mo sa imong matas, imong silingan, nya plumber ra ba to siya? Mao ra ba to'y tigtaod og mga tubo, tigayo anang tubo, nya imong sigahas, imong mata, imong awayon, tungod lang kay nilapas og jutay iyang koral sa utlanan sa imong yuta, magkahiusa pa mo. Nya maguba ang imong tubig, ang linyas tubig, makasangpit pa kaniya. Mao na. Kung sigihan nimong paningil tong utang atong imong silingan, unya carpenter ra ba to, tigayo tos mga balay ana tigtaod atop nya imong gisig paningil hangtod na gyud imo na gyud gikasab-an kay wa gyud taon kabayad kay pila ra man say sweldo sa aning ni ang carpenter nya napagi nagkasakit-sakit nganlan pa nimong bagag naong deportinan yung kontraha. Oy karon kay ang imong balay na damagan man sa usa ka sakyanan, nabuslot man, bungkag gyud ang bungbong, kisa may imong sangpiton nga siya ra may panday naporti man ninyong awaya. Sa salaktod pagkasulti, likaya nato ang makaguba sa atong koneksyon. Kinahanglan gyud maning kamota nga
every person na agyoy connection nga rinato, belonging. Mao na ningon si Kristo diri, kadtong gipamatay ni Pilato, kadtong natumpagan story, nagtuo mo nga mas makasasala sila kay kaninyo, ug di mo maghinulsol sa inyong mga sala, mga matay sad mo sama nila. Ang punto ni Kristo, ang sentro ni Kristo, kana daing sala mga igsoon. Kanang sala mao nay virus nga moputol sa atong koneksyon. Nay panahon nga ang computer bisag unsaon nimo og tulpok din agyud mo function. Tawgon dayon ang computer technician, moingon dayon, oy nabutangan manig virus pader, ato sa ning limpyuhan ha. Daghan man kaing virus pader, ato sa ning i-reformat. Ana, kinsay mo buhat? Ang technician. Ngano man, di naka-function ang tibuok computer kay nasudlan og virus. Ngano wa man motunga ning atong cook karon orang atong sakristan mayor? Ngano wa man motunga? Kita pa mo sa atong sakristan mayor. Basig i-deliver na to dire pa do nga. Wa na motunga. O ngano wa siya motunga? Na virus ang iyang panit, na allergy. Di na ang tibuok lawas, di naka-function sa iyang katungdanan diri kay naalay iyang naong ni burot-burot kay naay allergy. Nakita ninyo? Og naay virus nga mosod, ang tibuok lawas di na productive. Unya ra ba ang tao ra bang dili productive? Matod pa diri, aw ang kahoy nga dili na mamunga, putlon og isugnod kayo. Wana, patay ito sa Kristana to. Muna, aron matabang siya, akong giingnan pahuway ha, pahuway. Nya unsay mga tambal nimo, ana, patambal dito. Kuha lang diri kay di daghang kolekta. Kuha lang ha. Ato ning ipatambal. Nya para palit lungon ha, naam sa St. Peter, kuhaan na mo. Kuhaan na mo daag St. Peter, among gipapirma. Kuhaan St. Peter kay parang simbako dayo mo kuhaan kay pila ra man say pagmisa libre naman. Na masad mi agent St. Peter na. Nya siya ra say manabtan, awana package na. Magtinabangay lang ta ba? Magtinabang. Wow na siya. Nakakuha na mo? Sungilad kaayo kung magpadala ta sa sala, labi na ginang sala sa panag-away, binungulay, sinahay, igihay, musud gay na mga salaa, basin ang atong nahinginlan sa atong kinabuhi, mapuslanon sa atong kinabuhi. Labi na gyud ang imong gihinginlan, ang imong bana, mapuslanon kay na nimo magabi. Nga risk adlaw. Og ang og imong hinginlan pari, okay ra. Pero mapuslanon ba yan na igdayon nimong kamatay, maubian na mo pahid og lana nimo. Mausa na mo bendisyon o mo paason nimo dire. Ayaw gid tawag kontraha ang pari. Ako sad di sa nako kontrahon ang madre ngano man mao intaw na tighugas namo kun maparalyze nami. Kung gihan kay nang madre mo limpios pari. Ini ka paralyze pero di pa mi paralyze mulihay na sila. Hadlok man. Mamaak biyan ning pari usahay. So mo na ayaw gyud kontraha. Diri ni ingon dayon ang tag-iya sa hardin, putla na lang ning kahuya. Unsay gibuhat sa tinuod nga hardinero, ang hardinero dinhi mao si Kristo. Siya mo'y hardinero sa atong kalibutan. Tingali daghan na kay higayon nga niingon ang amahan, patyar ko na siya nugod. Ano ni kapuslanan ng paria? Mga 10 years ago ba? Sige mo nagreklamo. Nga niingon tingis Kristo ay sa ipapatay pa dirha. Ako sa ni siyang alimahan og mausab. Og mobunga na, atong buhi og dugay-dugay og dili hapot la na. Oy ni bunga man gamay. Karon ni bunga na. Putol na ni ugma. Ta kasiguro. Mao na kana mga addict, kana mga drug addicts. Naatay rehab center. Aron tagaan nato sila og pagbati nga you belong. We care. Di ba?
Doon ako dito nabasahan gabi nagmisa ko og kanang minatay nga suod gyud kay nako. Nabasahan ako dito sa dako kaing pader. Drive safely. Acro cares. Acro ba? Kaila mo acro? Kanang fraternity ba? Nako, ako, wabang gani ko kaingon, Siano cares. May pang-acro. Yeah. Drive safely. Dako kayo ilang gikuan. Drive safely, acro cares. Nya kamo, do you care? Ha? Or you reject? Kung naaroy bangawat sa inyong balay, nga adik, nya gilungkap yun inyong balay, do you care? Or reject? Sige, tubag. Do you care the prisoners? Do you care the drug addicts? Do you care the homosexuals? The LGBT? Do you care them? Maura ba nagubot karong isyu Santo Papa? Daghan kay nangutanan ako, Father, unsa may imong opinion aning gisulti Santo Papa nga mo suporta man siya nga tagaag balaod ang legality sa union sa homosexuals kanang same-sex marriage. Sakto pa ni. Nako pangutan ang Santo Papa ngano ako may imong pangutanon. Himuon man kung Santo Papa, wa magay ko mamonsinyor. Ako na no'y pangutanon. Pero kay namugos man gyud, ako sa siyang gitubag. Nako sa nabasa nako sa statement sa Santo Papa, wa gid siya moingon nga dili sala ang homosexuality. Dili sala ang same-sex marriage. Wa gid siya mosulti ana. Mao bitang niingon siya, tagaan natog higayon nga mabilong sila sa society pinaagi og legal law. Legal, dili moral, dili sacramental nga aspect. Kaya di man gid sila madawat nato sacramentally and morally. Mangita tagpaagi kanus-a sila makonek sa society. Legal. Kanang kaslon mo, kay bao mo nga duha ka book effects ana? Kay bao mo? Wa. Naanay legal effect o sacramental effect. Inikasal ninyo sa simbahan, duha ka buok ana ang nahitabo nimo. Legally, you are married, and sacramentally, you are also married. Mag-civil married ka, you are only legally married, but sacramentally not married. Unya, kung magsigi mog sex, og ari ka sa simbahan, ingnon dayon ka, you are living in a sinful union. Sinful. Kaya nga naman, wa man kay sacramental kaning legality. Or wa kay personality nga gitawag nato og sacramental. Nya ari man ka makasa sa moral. Sa legal di ka kasa, kaya nga naman legal naman ka. Sa balaod nga legal di na jud ka kasa, pero inigabot na sa moral mo nang natay panultihon, not all legal moral and not all moral legal. Ang gi-highlight sa Santo Papa ang legal, at least man lang masuod sila. Unya, kung masuod sila sa legal, adto ta dito magdialog, mag-abot naman ta. Unya, i-reject sila sa simbahan kay di gyud masuod ang ilang union. Nya, i-reject pa gyud sila sa legal. Asa man sila koneksyon? Di ba? Aka mo diyang mga nagpuyo-puyo, hinginlan dahil mo na ako din simbahan. Uy, kuliktahan gyapon ta mo. Nya ako ra mong ingnon, unsa day problema di ay nganong gapuyo-puyo mamo. Pero respetuan ta mo isip husband and wife. Respetuan dawaton ta mo. Pero ingnon ta mo nga sala bay ana, unsa day problema? Nga moingon dayon to silang nagpuyo-puyo. Ato kay among kwarta, Father. Lisod gyud kay 5 na gud na among anak niya. Sa una siging unya-unya, hangtod karon wa na gid no may kwarta, Father. Lisod man ipakasal sa simbahan, Father. Oy, kay mahal man. Nya moingon dayon ko, nganong mahal man nga pwede ra man kun tagaan ninyo 500. Sa unya, Father, kaslon ta mo. Gitagay ko 500 be. Kaslon ta mo. Ako'y process tanan.
Total 5,000 raman ay magasto sa process. Tagae lang kong 500. Insa niya pa dir alkansi ka. Ako adili oy kay human ninyo kasal magsige na mamugsimba, mabawi ra na. Di ba? Mga lawat pag yun mo. O nya di mo mubayad ang inyong gikalawat, ang mabawi ra na. Sige na, pakasal 500 bayad. Insa wa man may 500 pa dir. Ako na lay bayad, libre. Maura din ay problema, libre honta mo. So ana diha ang dialog. Pero kung di ko mudawat nila, moingon ko, puyo-puyo na sila, bahala kinabuhi nila diha. Di ko mangilabot ana nila, awa na may dialog. Kaya moingon sila, pare buangon ay. Siya ba diri sa among lugar? Siya ba sa among lugar? Nya siya dia magsigkondem, siya ba diri? Kaagwanta ba siya? Para ko nako god, pare ko moingon ko ron sa usa ka lalaki nganong ga premarital sex mamo. Insa ika kunoy koyo gani akong uyab perting gwapaha pa dir. Kaagwanta ba ka nako? Sige, pasuway gamay. Bisag 2 nights lang akong i-probe nimo nga pareha di ita. Di magwanta oy. Di ba? Ano timingan ka? Para sa imong lawas, kani imong lawas ron, pananglitan imong tuong pranako dia, gakuha ko sa kaning katong higot, akong gilaksi sa akong tuong kamot, pagkaibot nada ang lansang, igo akong kumingking, di ani, porting dugo. Di gaana nako, akong gibugkosan, gaana na ni. Og moingon ang wa, ganon di man kamulihog dato, ikaw ba diri? Ikaw ba rin nasamad nako? Ay kog hasol-hasol na, o karon pwede na ganing mo kuha kutsilyo, putlo niyang wa. Kaya makalihok naman, kaya naayo naman. Pero ni Agi og standby. Magsinabtanay ta, magdinawatay ta. Bisag ka ng kawatan, pasudlas inyong balay. Tanawa og din agi na mangawat. Nga naman, unsa pa may iyang kawatong na naman siya sulod. Unya, pasudlo ninyo, dili. Og di nyo pasudlo, sige na ginag pangawat. Sige na ginag kat-kat kural. Pasudla unsa pay kat-katon nga nasulod, sige na lang nagpamaligya. So ang resulta mahimo na siyang sales agent nimo. Din anak kawatan sales agent kay daghan man sa kagibutang sa imong balay nga mabaligya. Mo nang iyang gipamaligya. Kay naingon ra ba si Kristo aron makasud mo sa langit, ibaligya ang tanan og ihatag ngadto sa mga kabos. Di ka malipay nga makasud na kas langit tungod sa kawatan nga gipasud mo sa imong balay. Wa gid mo kasabot manindog na ta.